Hubog nga lalaki gipasangin lang miunay sa pagsunog silang panimay nga miugda usab sa mga panimay sa masilingan sa sitio Cantaña, Barangay Luil Linaw, siyudad sa Talisay kagabi. Si Femari Dumabok sa detalye. Gilang dinakpan nga si Alfredo De Valle Jr., 23 anyos. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan ug kambumbiruhan na suta nga hubog ang suspect nga naabot sa ilang panimay gabi. Apan gingong kalit lang niyang gisilaban ang ilang panimay nga way igong rason. Mikatay ang kayo sa mga kasigbit nga mga panimay nga iya ra usab kabanay. Ang mga panimay ginama sa mga mixed light and concrete materials. Upat ka mga panimay ang naugdaw. Gibinaban ang mukabat sa 210,000 pesos ang balor sa danyos. Gingon dali kayong nakasibat ang suspeksado apan nasikop ra usab dayon. Matod sa mga investigador, ga problema sa pamilya ang gitumbok nga hinungdan kun nganong nahimo sa suspeksado ang krimen. Kasong arson ang ipasaka batok kaniya. Magmaoy ko lang, magpanguan mo, magmaubog ko lang, magpanguan na dayon. Samtang laing pito pa ka mga panimay ang naugdaw sa sunog gahapon sa buntag sa sityo San Miguel sa Barangay Linaw sa Dakbayan sa Talisay. Electrical misuse ang usa sa gisubay nga hinungdan sa sunog. Mukantida sa 300,000 pesos ang gibiling danyo sa maong sunog. Usa-usab ang natalang naangol. Uba ni Jun Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak!